kita nagadagan, atong yun mahangkon ang kinabuhing dayon. Kung kita mula Thailand hangtod sa katapusan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan tunugon ang dalang maagihan. Ligon ba ang atong pagtuo, nga dili mamukan sa tanang kalisdanan. Atong hinumduman nga langit ang kakanan, kung atong mangkon ang kinabuhing dayon. Lapad ug sangkad ang dalan sa kalaglagan, yutay nang nahisubay tungod sa